Grabe dyan hasula guys. As in, kailakin dyan kus kapangat dyan. Tabo na mo desang adlaw. Oh guys, ang lamian ng mga dudug. Ang giputangag saging. Saging nang ubanda na, pero murang hapon si Jao Kubaw. Wala ko di mahalin gahapon, kaya daghan nang magipansit ni Abi nga. Pansit bitaw nga naay kuan, kanang sardinas. Yeah guys, nagbanana Q. Ang alam magiputod-putod ang ibatang. Hindi natin apil lang sabaw, karon di pandis umaado. Ano ganyan nagkuha ang tuwin? Mura na kumba na, ganyan na may baboy. Baboy na may saging. Yun doon guys, pag mata na uwa na dihabaw og asa. Grabe dyan hasula guys. As in, kailakin dyan kus kapangat dyan. Tabo na mo desang adlaw. Chikahan mo na hawit sa asar naman eh. So desang adlaw guys, gawid rome. Kaya wala lagi may sapi lagi nga nandiyan mong grocery ang tapon ba. Dito may ubay, nag-withdraw lagi may kay nabigod to. Sus nabuang ba nga. Tinga adyo ko kay araman jung duga dyan ng gawas ang itiim. Dugay man yung gawas. Wa alam po ko, alam po yung tuwat. Karon pag katataw, inga nag-screen sa itim ng gawas niya. Kananay, we didn't receive any napatisumpay. We have to cancel this transaction. Basta mo ito ay nabasahan dyan. Ning gawas ang card. Ang na, okay ra buti. Kay, ning gawas sa mga card, ang ikuha. Karon kay, na may isa ka itim sa pikas. Nimbalhin ko na to withdraw. Lahi na si Japon ng ATM, land bank. Agkatong una, DBP. Sus, kabuing na. Pag ato pa nas land bank, nakakuha ko. Karon kay, pagtanong nas balance kay, nakuhaan man dipos katong una. Jawa ning gawas, grabing hasular. Pagkita lagi na nga. Pagkita din na nga. Kay, kanang, arang kahasol naman na. Karon, masig maadto mi sa bangko. Naghapon Lunes, ingan man tong namon namin ng ingan nga. Paboto na ko 24 hours lagi, kaya mabalik ra. Wa man. Sobra 36 hours naman maning balik sa manang ahang at tuon. Nagluto kong egg dadalton white oil. At tuon na magkaroon dya, bawa ka mas undoy mo uli. Tanawa na to kay grabe gihasulan jud ko dya. 10,000 ra ba jud to among pangkonsumo ba? Dya, madjugani ag kwarta ni Tere halin sa kanding gisud mo pridas ang ATM dyan mo yang gi-withdraw pa ni guro kay gamiton na Tere daga among pangkonsumo. Mo gikaon. Namadjol magmadali og kuha, magibaday og kanang ihatag to nila dajon. Madjol mag-i-refund dajon ba para magamit na pungot lagi ko. Hasol jud ka adjo. Na timingan pa nang hitabo sa una, 5 years ago nga grabe pa kong kabalahura. Wa na. Tilaw na sila nang. Salamat sila ron. Ito na adjo ko na may tabuingan na. Ano ilang tap mga timan nila mga machine. Kaya hubong hasol naman nas tao nang ngana. Adto na pitas ilahang kuan. Bangko. Ramday ko oil, luto mo day. Breakfast ni Kalatunton. Kung adlaw nga Martes guys, kamera na mabilin na ari. Kay mo day off man si Abi, kana si Abi mo na bag-una karon nga tagabantay ni Dalton da ari ug na ako'y lakaw nga na. Nag-start si Jana dari August pa so hapit na pud sa mutuig na day karong tuiga. Wara gad jud in town pud hinungi bag panahon. Grabe ka jud kamaotag panahon guys. Pag mata pala man ha gani nagbuntag sa jud nag-uwan na hangtod karon ga-uwan gihapon jud gitiksan pagad jud taga NDRRMC nga orange warning. But pasabot na na uwan jud kuno ja pwedeng magbaha na pud. Halaga jud nagsige naman og uwan mura man hinunog Disyembre nga Pebrero naman ta hapit naman tag Marso. Di ba Marso fire prevention month na kay grabing init pero karon nalain na mura nang no baylo mura naman hinunog og Disyembre. Gabos over ako na guys kay gratatat agbaba lagi sa inahan kay grabe naghanak adyo giposon. Jadi jud ko ganahan lagi guwan-uwan kay grabing kadami lihitak adyo dari magguwan-uwan kay agpantaw dari masud man gud ang mga tubig sa uwan mga basag mga sinilas kana basta puton ko magtan-aw kay daghan na pagipuson madubli gaho ang trabaho. So, samtang nang hugas ko dani ning abot na pud si Undoy so mao to nangutana si Janahog moadto ko na mis bangko ninga nako moadto ta kay abi man kuno ni og nauli nagkwarta gahapon kay na maligi niingon na mga 24 hours mabalik na kay sobra na mas 24 hours kay duha na man ka adlaw di wa magyapon mabalik mo to ninga nako nga moadto na laman jud sa bangko. So nalipod si Terry Dari guys mga 2 weeks na ni si Dari kay wa man pud sina nagtatay sa family house to sa Valencia ja mao nang dapat si Dari kay ganahan man jang Dalton malingaw man jang Dalton ja nagpabuhong pud sa kay mobalik na man pud sa Manila sunod mga adlaw kay magpa-check up na pud. Sila na nagtatay to giganahan sa Valencia kana may dagat sa makaligo-ligo pud ara makapahuway pud sinanay kana piang lagi kuno tuig nga na pahuway lagi pud bakasyon pud ba.
Basta makagahi wa ko ganahis na hitabo mura bitog natagam na hinung ko murag di na ko ganahan mo withdraw sa ilahang bangko kay nga na naman kanunay kay di raman ako gahapon pang adlaw gahapon maring nagpost pa jang FB ni nga nagikaon lagi ko na pag jang ATM man syempre hasol ba na labi na bitog na kay trabaho sa weekdays kay weekdays ba jud na mga bangko di ba unsa na man nimo pag asikasog na kay trabaho absina na pud nimo di hasol jud kaadyo maangin na pud imong trabaho so bani ko ninyo sa to ang vlog karon kay naghuman na dari hipos-hipos dari ginagmay mo adto ta didto sa bangko mungutana ko guys unsa hinungdan ja nga nung naingato to ba ja kanus makuhag hang kwarta kay na pang konsumo lagi na mapamalitay ito na magbugas ug sudan saan na naman na nagba na gatang budget na ni maghamoy na matalanig tudlo na ang problema gajud na emergency yan na ingato pa saan na naman ang gadget so alas 8 na alas bunta guys wa pa mo ko pamahod na ako na lang may wa pa mo kaon kay dugay man ko nakamata ja man ang dugay pa ko nakainom sa ang maintenance ja wan pa ko makakaangikan ko ning inom kay mo maingon lagi sa doktor dati lang pang i-follow ja nag-init na lang po ko tubig dani guys kay ang ilapwa sa ijang mga bibiron so madyo gani guys kanang ukab ko spikas kaldero kay naamda pa ibahaw ja mo na lang may ang gikaon kay ngano sayang man pud ni ja mapanos naman yan jang udto ja lami man pud kay nampoy deket-deket ganahan ba jud kog deket mo na hanal pong ipangkut-kut ag deket daan na ipang tilok-tilok na lamang gid na kay mo ra pinabili ja paresa na daring hang adobo nga hanang gibutangan og saging hinog ja arang lamian na ba jud guys kamura pitong ning latik na si ja as in lami ka si ja lami taning napay saging ba jaga mong saging kay nang hinugman don't shout lagi finish your food now. Pag naman nagkaon guys nang hugas ko sang kinanan dyan ning biyahe na medya uwan jud gihapon grabing kadamili dyan nagayos-ayos na po ko gamay guys kay syempre musud man tagbangko o maparihaan dyan sa una no nga wa jud din taon tag-entertain kay arang bidya sa tag nang bulingit nga nabi nila watay kwarta wa pagajud pud pero kinahanglan ba dyan ako datong time mag-open na jawad jud ko in town pa open na kay lagi ahang porma wa man jud taon po lagi pa kwarta dyan bulingit pa madyo naman ang watay kwarta dyan presentable lamang po tag porma mato nagayos-ayos lang po kong mga baligwan por tragod pud nagbutang po concealer na kay gang bugas lagi ro nag-item-item actually guys dali ra may kaadyo dito sa bangko murag mga 5 minutes ra siguro wa ba ako nag-vlog dito kay di ba pwede mag-vlog so pag human dato ning lahos mi diri sa McDonald's kay mo palit mig french fries diyan mo palit pa undoy og hot fudge kay mao ra man jud ganahan dari magkaon nag ice cream dari diyan nag drive thru ra mi mao ra gud putoy among ang gipalit kay na mi daghang luto lagi sa bahay di man lagi pwede tag magasugasto nga na dyan na daghang luto sa bahay huton ja to apay kwarta nga napinding unsa gidugo man kuron kakanan man jud og fries mo to nagpapit kung undoy dari jud kay di jud magsilbi di makakaon jud kay magsipok daghang og samot Tita. Kaya wapa ako no. Hi, Wapa. Hi, Tita. Wapa. Hi. Kahibaw na nas Dalton guys, kung say gwapa og di. Bitaw gwapa na ni tanan basta ba gwapa og laki gwapo. Diyan hapit mi sa Wildon Supermart guys. Ah man gibalag sa una diyan. Aan ra ba diyan ahok kuno ni? Uy, ginoo ko. Ralami antang na ahok pa. Palit ra may dana og baldi. Si undoy ra lami ning naog kay na may bata mo uban pud diyan na pa may taligsik. Ja samok na pug madto mi dito ba? Malangan na pud mi. So on the way home nakahapit mam direg mga sweet corn ning palit ning sweet corn tulo 100 ni. Balik sa kagatos ra pa am gipalit tulo ka bukay tag sara man pud mi tiri akong si undoy jag si undoy di pag ajo hilig dan igurang mutilo pero ako naong ko kaado dan ni sweet corn. Kay bumugas dito sa Bukidnon kay tag 20 ra ni jagdar tuloy 100 na syempre dito man siguro pud gipanguha wa man ko kita darig farm dari og sweet corn mo siguro nang gitubo-tuboan na po nila no kay giangkat man po nila sa laing probinsya so hayahay jaga dito sa Bukidnon no kay arang lamia ka jud ilang juta dito kay halos makita nilang mga kajutaan kay mga plantation jud na og di vegetables mga pinja mga saging basta arang ninduta unsa karon makagahi kay gidugo man lagi hala bisag unsa laman nasud sa ang utok ni ngala kong remola house tas spark in go kay ang paborito lagi daan nga banana cake di jud pwede di makapalit na unsa bakuigi kuan jud ko giajat-ajat jud kurong adlaw ngani man guni aga mga frustrations aho na lamang gajeng gipagawa sa mga pagkaon gusto na lamang jud ko mukaon pag abot sa bahay dali-dali pa kung digamo kay wa pa mi paniudto kay lami lagi higop og sabaw ning labay may mixan paskwal na may mga isda dato display ang ginasod pagpalit og isda kay magsigang ta di na may magbaboy kay nagbaboy na may ganina finally hurot-hurot nagjug among bahaw magdungag na kog bag-o bawo pas abi nga daghan na may gidung agabi mura man pang pista mo nang daghan mi bahaw kini karon gidung ahan na lamang gidaghan kay jag mo brown out at least na nami luto kay lain ra pagpanahon sige guwan dagre bahalag mo brown out mo basta kami na nami luto na nami panihapon di apa gani ang daghan ng mga adobo guys wa pag din taon ni nahurot pero gamay na lag karon ni dani ag daghan na ni ag saging syempre gimong tanawon no gamar kadaghanap ang karne pero mga saging na laman na jalami na ba kadyo kaning latik na basta lami ini halam gyapon ning tipigan kay makaon na may sundot adlaw ugwa nila total na may refrigerator isurum to sa refrigerator ja initon ra pud ja de aning palit na lami ganas bisag na ako daghang ganas sa tusubos kay grabe lagi kuwan wa jud kin sa pay ganahan na to magsuot-suot adto huy di ko ganahan magsuot-suot si undoy pud ang gisugo di pud siya kay ngut-ngutan pa siyang bagtak ja grabe gajing lapuka dito sa ubos kay sagun sud ba jaguan gikan pagbagyo palit na lami ganas so baog asa rag batong nga nangita man kog batong wa ko kag tag batong wa siguro sa kading ganin kung pagpalit og batong
katong pero sa dinalaman at least natay ganas natay ipabuwak-buwak sa ato ang sinigang. Anja bawal si tirirani kay bawal si og mga green leafy kay taas og vitamin K anja makalapot og dugo ba. Di pwede gid dugo mo lapot mo na nag-inom gani sa blood thinner kay arong di jud maglapot ijang dugo kay arong di mo stock up kay kana laging kanang di beto tinuod na ijang valve ha impostor na laman na so dapat adum-adumon gud ug unsa ibawal-bawal. So ag mahitabo daan itimplahan ni na daaning sinigang anja maghawas na ko para ijaha para pwede na ko magbutang sa aho ang ganas kay ako need panahon ning ganas ug unsay bawal ni tiri mao payahang need kanang luspa na nang agi. Daghan gyapon na imong sinigang kay madyo na laman initon na dah lami nim sinikadugad jang init. So magluto mi na ni dinaghan na ni tiningab-tingab na ni ja init-init na laman. Di feeling dyan na guys mura jud mabawas-bawasan jud ang kasapot ug makahigop jud og init nga sabaw sa sinigang kay dugay ra ko ka-crave og sinigang dugay na po ko kakaog sinigang kay last time nga nagsinigang mihipon to oy gibutdan mo kung tijan ako kahilisis hipon. So while maghuwat ta sa tuwang sinigang daana nga mubukaw or maluto natin isa na magchika-chika sa tanu kay ag nahitabo dito sa bangko ning sud to. Ningan ako sa gwardiya kay basin dig mahitabo po ni ninjo at least naa mo idea ba. Ningan ako sa gwardiya nga sir agaho ang kanang pag-withdraw sir unsuccessful wa man magawa sa kwarta pag sud na si TM dyan. Ningan na nga your transaction was cancelled. Ningan na jaway kwarta anja pag inquire na sa ang kanamang ko online banking nabawas man 10,000 ra ba. Tagaan ra ko og papel dyan na ra ko gi-fill upan gipakuan og bisa ko ning withdraw ja ATM number may nga na ba unsa gamit na nga info nga na ja paggamit og gipasa to na ja pagkaman interview na ko sa teller nga na ja balik ra kuno kinadugayan ako ng 2 weeks kay process pa na investigate pa daw nga na pero sure jud kuno nga mo balik pero makahaso lang di ba kay what if mao to imong gasaligang kwarta like na emergency di ba nga na sunta din ay nga na ja nangyan ako sa puy reason nga na nahutdan bag kwarta giti imagine ang reason kuno na is naputol kuno connection sa server kuno nga na wa kuno naka padadyon nga na mao man kuno naputol kuno connection ora nang-giingon ja ang na basig na hutdan og kwarta pero mahut kag kwarta giti kay mo yan pag this ATM is unable to dispense cash mo nga naman oh agto kay lahi man so connection kuno to sa server ba murag naputo di nga na lamin tagilan na nang paadyonon para di na mahitabo nga na kay dira ako gahapon pang adlaw des Domingo man to des Domingong adlaw pud nahitabuan pud ang kumari o ka nag-withdraw pud si ja gidala man dali ra tong ija kay same bank man same pud gid ang ATM bank gid nga kay lahi ba dagang gigamit nga withdraw ja mga to medyo hasad pud si ja ba labi na og kwarta nimo need nimo din ang moment sa imong life akto jud mo panginahanglanon jud mo ra ng adlawan ja wa pa abot-abot pa kag 2 weeks di ba arang kahasol so unta din ang tama maingana no dili tag masulbad na mga na problema di na ma kanang utro pa nga kay di lalim medyo gani ka mga katang konsumo ra mapangitaan pagpaagi ang problema ug naiuban jud kuan jud to nga nang grabe jud ka importante ba like iba sa ospital nga na bang mga emergency cases ba nga na lisod so unta di na maingana kay di lalim ja wa naman kuno koy buhaton magbuhat ra man kuno ko jagi butang ragahang number og email ja nay update number send ra nila sa ang email or sa ang number nagkadungit-dungit to jagi gutom na gajud ko gutom na kun ja pa man mako nagto ang sinigang sandwich sa tasi undoy gani nagkauna pero na pibaw ja lami jud higop og bugnaw init kay arang bugnawa ano load na mo ba baw putod kuno connection sa server. So makagahi mo na suliran karon nga ahang gipas-an karong adlaw ja mo na digang sinigang tanaw arang ito mo magsinigang sa sampalok ang napili gis tanaw mo man itageg. Huy, pero sad nila nang gitilawan lami nang pud sila inon lang magkulor no mo nakalapok-lapok. Pero ingani jud ning sinigang sa sampalok sa kansa pud nga brand ha. Basta kani nga brand ja mo may gipalit ni undo di ko ganahan ning brand na lagi kay ngana na mo ra bitaw sa pita murag sa bawsa kanang lapok. Pero wag na lang nating pansinin ang kanyang kulay no kay masarap naman siya naman ang gitilawan sakto-sakto ra ja lami na kadyo higop jud og init kay arang bugnawag panahon. Unsa makita ta sunod ng video ha. Salamat sa pagtan-aw.